Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dili nato kalimtan nga ang sayop nga pagsabot sa mga mabasa nato sa Biblia o ang sayop nga interpretasyon sa mga bersikulo sa Biblia mao'y hinungdan sa atong wala pagkahiusa, mao'y hinungdan sa atong panagbahin-bahin. Kay ato mang gisunod ang atong kaugalingong pagsabot o private interpretation. Atong timan-an nga sa Biblia gibawal ang private interpretation kay klaro man nga kana mao'y makapabahin-bahin kanato. Ngano ba nga mabahin-bahin ta ni anang private interpretation? Tungod kay managlahi mangyud ang pagsabot sa matag tao inigbasa sa Biblia. Wala mo buot ang atong Ginoong Kristo nga kanang pag-interpret sa iyang mga pulong isalig lang sa tawhanon o kinaugalingon nga galamhan, kaugalingong pagsabot, tungod kay managlahi mangyud. Mao bitaw nga nagtukod siya og simbahan, nagtukod siya og iglesia, kay mao man ni ang iyang gitahasan sa pagpanudlo o pagpasabot. Wala mag-ingon ang Ginoo nga basa mo sa kasulatan, palit mo og Biblia, basa mo sa inyong kinaugalingon, then og unsa inyong nasabtan, mao na na. Wa gyud mag-ingon ang Ginoo ana kay nasayod man siya nga kung ingon na nao na to pagtuon ng Biblia, kinaugalingong pagsabot, sayod siya nga mabahin-bahin gyud ta. Giunsa man ta niya nga aron maghiusa gyud ta? Siyempre, nagtukod siya og simbahan, nagtukod siya og iglesia, kay kining iyang gitukod og unsa man ning grupuha, unsa ning simbahana. Mao ni ang gitahasan niya sa pagpanudlo. Mao bitaw nga sa Roma 10:15 nagingon siya ni Apostol Pablo nga unsaon man nimo pagwali kung wala ka gipadala, nga sa laing pagkaistorya, unsaon man nimo pagpanudlo kung wala ka gi-authorize nga manudlo. Parehas ra gud sa atong eskwelahan, dili ka lisensyadong teacher, Edi gyud ka ana gyud opisyal nga makapanudlo. Dili pud ka makadakop kung dili ka lisensyadong pulis. Unsa pa na. So naa gyoy proseso. Ingon ana pod, makapanudlo ka o mahimong authorized ka manudlo kung gi-authorize ka o gipadala ka, no? Roma 10:15, unsa man nimo pagpanudlo, matod ba ni Apostol Pablo, kung wala ka gipadala o gi-authorize? Unya giunsa man pagpanudlo ni Kristo o giunsa man niya paghatag og authority sa mga authorized teachers niya? Na sa Juan 20:19 hangtod 23, personal gyud nga iyang gipanudlo ang mga apostol. Nagingon siya, "Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Ang mga apostol may unang authorized teachers. Dayon kung basahon nato ang Biblia, kung natagaan na ang mga apostol og authority, giunsa man po nila paghatag og authority sa ilang mga successor o mga eredero sa maong authority sa pagpanudlo? Ila kining gipaagi og kanang ordination, kanang laying of hands. Nga sa ato pa ang simbahan nga maoy makapakita og ebidensya nga ang ordinasyon sa pagkapari, ordinasyon sa pagka mensahero gikan gyud panahon sa mga apostol. Unsa mang simbahan na makaangkon na? Di ba? Ang ubang mga simbahan, klaro kayo, daghan kayo sila nga awahira nga nangahimugso. Wa gyud koneksyon sa ordinasyon nga gikan sa mga apostol. Pero ang Simbahang Katoliko, mga igsuon, klaro kayo nga ang ordinasyon sa pagkapari, ordinasyon sa pagkaobispo, makunik, madugtong gyud nato pagbalik panahon sa mga apostol. Usa sa senaryo nga lisod kaayo pukanon nga ebidensya, mao nga kung mangutana ta kanang basa-basahon sa mga Iglesia ni Cristo nga si Bishop Ignatius of Antioch, no? Si Obispo Ignacio, kinsa man na siyang obispo, kinsa man na siyang mensahero? Katoliko. Oh? Unya, si Obispo Ignacio, disipulo man na ni Apostol Juan. Basa mo'g history. Ay lang mo salig og Biblia lang kay ang history sa atong pagtuo wala ni masulat lang sa Biblia. Di ba? Ang mga hitabo di ay human sa 100 AD. 200 AD, for example, 300 AD. Asa naman na masuwat na? Wa naman nas Biblia na kana nga history. So kung magsalig ra tag Biblia, dili ta tug-anan sa tibuok kamatuoran. Unya na sa Buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakante, dunay mo puli. O ang pangutana ron, kinsa man ang mga katungdanan nga mao nay gihulip sa dihang nabakante ang katungdanan sa mga apostol? Na klaro man na sa history kanang apostolic succession. Mao man ang mga obispong Katoliko. Mao nang sila mo'y authoritatively hiniusa nga mutudlo, mupasabot aning Biblia aron di ta magkabahin-bahin. So duna bay central command ba sa interpretation ba? Then karon niya, sa tanan rabang mga apostol ang gibinlan ni Kristo nga iyang gipasabot nga mao'y modumala kung wala ang iyang personal presence, kanang katungdanan ni Pedro ra ba? No, klaro kay na nga sa pag-announce pa lang niya nga magtukod siya og iglesia, giingnan niya si Pedro, "Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot." Nya timan eh nga tanang mga apostol tuwa didto. Pero si Pedro ray giingnan ana, but pasabot siya mo'y mangulo sa pagpasabot niining atong pagtuong Kristiyano. Siya mo'y mangulo. Nga naman, kaysa tanang mga apostol, si Pedro ra may iyang giingnan, "Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit." Sa tupas, sa tanang mga apostol, si Pedro may manguna sa pagpanudlo. Di ba? So sa ato pa siya may representative of Jesus Christ. Niya, maklaro pag yun ha, sa dihang si Kristo taliabot ng musaka sa langit, kiklaro na yun niya. Giingnan na yun niya si Pedro nga, "Oh, moadto na mo ko sa langit, oh, timan hagi, tugihanan ka niya kog authority." Mo nang sa Juan 21, 15, 17 nga taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, giingnan na dayon siya ni Kristo, "Pedro, atiman na ang akong mga karnero." Nya kanang pag-atiman sa karnero, buhat man na, authority man na ni Kristo. Unya nganong didto man ni Pedro niya gi delegate na nga trabaho? Timan eh naa dito ang ubang mga apostol, pero nganong si Pedro ramang yoy giingnan, no? Timan niya taliabot na si Kristong musaka sa langit ana. Mo ganin iprueba nato nga naa gyoy representative si Jesus Christ, kay nga naman kay kung tanan equal ang authority, equal ang katungdanan, nganong wala man niya ingna dito nga, "Oy, kamo mga apostol, ako mga tinun-an, atiman na ang ako mga karnero"? Dili man plural. Nga naa man unta sila tanan dito, nganong gisingle out mas Pedro? "Pedro, atiman na ang ako mga karnero." That means klaro og sakto ang gitudlo sa Simbahang Katoliko kana nagpasabot nga si Pedro, kanang katungdanan ni Pedro, maoy representative of Jesus Christ nga sa atong panahon karon gitawag natog Santo Papa o Pope. So kanang katungdanan ni Pedro di ay mo'y atong hiusahan. Kung failure ta, dili nato masunod na nga protocol, mao nang magkabahin-bahin gyud ta, og mao gyud ni nahitabo karon sa dihang atong gi-disregard o gi-deny ang authority of Peter. Ang katungdanan ni Pedro nga mao untay hiusahan nato para di ta magkabahin-bahin, naghimo naman tag laing mga leader. Di ba? Kabalo na mo, kinsa kay na sila sa INC ni Felix Manalo, si Felix Manalo. Ang mga Mormon, si Joseph Smith. Adto po ta ni sa Saksi ni Jehova, Charles Taze Russell. Sa CCF, Peter Tanchi. Quiboloy sa KOJC. Pagkadaghan nila. Oh? Og ang SDA pod, Ellen White. Pero ang katungdanan nga gitukod ni Kristo nga iyang gipasabot nga hiusahan nato, kanang katungdanan ni Pedro. Unya naa sa Buhat 1:20, kung mabakante, duna may mupuli. Unya sumala sa kasaysayan, kinsa mang mga tawhana ang nakalingkod anang katungdanan ni Pedro? Wa may lain, list of popes man. Mao nang ako dili jud ko kabiya sa Katoliko oy. Unya mahimuot ba ko ba, no, nga pasayloon lang ko sa Ginoo kay mawala ba ta sa lohika ba nga kung ma-prove nato nga ang simbahan mo'y tinuod nga gisugda ni Kristo, nya nganong ato man siyang kompetensiyaan sa Bible interpretation? Nganong kompetensyaan man nato sa Bible interpretation ang mga obispo nga sila may direct successor sa authority sa mga apostol? Di ba? Mura man ni ba nga ang atong final arbiter sa atong pamalao diri sa Pilipinas ang Supreme Court. Sa ato pa, kung mutingog ang Supreme Court hiniusa, ipadapli nato ang atong interpretation. Kay sila may final arbiter. Di ba? Unya karon kay sumala sa history, ang authority sa mga apostol naa man sa mga obispo. Sa ato pa, mga obispo mao'y mo final say, mao'y final arbiter aning Bible interpretation nang gitawag natog magisterium. Sa man ang magisterium, tibuok mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa. Nganong mao man ay final arbiter? Tungod kay ang mga obispo og Santo Papa mao man ang katungdanan sa mga apostol diin si Pedro mao'y silbing executive. Oh? Kay kung ayuhon yun nato og tuon ng Biblia, dili man si Felix Manalo mo'y unang executive minister sa Iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba? Ang unang executive minister sa Iglesia nga gitukod ni Kristo, ang gitugyanan niya giyawi, kinsa man si Pedro. Pero dili lang executive minister ang terminology nga gigamit sa Katoliko sa pagtawag ana. Ang nagamit anang terminology nga executive minister ang INC kanang gitukod ni Felix Manalo. Pero ang gigamit sa Katoliko anang representative of Jesus Christ, tinugyanan si Yahweh, Pope. Unya with biblical basis na kay Pope means father. Unya asa man na gibase? Naa sa Isaias 22:21 hangtod sa 22 nga ang gitugyanan si Yahweh tawgon og papa o father. So, duna diay biblical basis kanang terminology nga Pope kay Pope means father. Unya kanang tinugyanan si Yahweh tawgon man nag papa, tawgon man nag father. Dili lang sa nato isgutan ang objection anang pagtawag sa pari og father kay separate topic ta ana naman kay ko'y recorded program diri nga kung wala ko i-replay ni akong amigo diri ni Brother James, no? Kung nakadungog ko, kung wala ko diri i-replay niya na, no, na mga panahon. So di lang sa ta mo hisgot anang objection sa pagtawag og father kay natay separate ana radio program. So diri lang sa ta nga biblical, dunay biblical basis kanang pagtawag og Pope. Dili lang Pope ang terminology nga gigamit des Biblia. Oh? Dili man pud daotan nga mag-update ta, mag uswag ang paggamit nato og kanang mga terminologies. Kay kana bitawng kinilang pagtawag nato sa Dios, God sa English, Bisaya, Tagalog, Dios. Dili man kana mo'y original nga pagtawag gyud sa labang makagagahom. Sa Hebrew, Elohim, sa Griego, Theos. Dili God. Moingon bata nga di nato dawaton ng terminology nga Dios o God kay dili na mo'y gigamit sa mga apostol ug mga Hebrew sa Biblia. So mao na ato pong gamayng paliwanag ba nga moingon nga di man na mabasa ng termino nga Pope, di bitaw kay kana update terminology man na nga wala pa panahon sa mga apostol, pres anang monotheism, a belief of one God. Di man kang kabasaan sa Biblia nga ang mga apostol gamit anang terminologiya. Di ba? Oh, di ba ka mutuo anang monotheism tungod kay dili mabasa ng litra sulod sa Biblia nga ang gipasabot na amas Biblia? Unsa may gipasabot di anang monotheism? Kanang monotheism, a belief of one God, pagtuo nga usa ra Dios unya kay naa man sa Biblia. Tungod lang kay dili mabasa ng termino nga gauswag man ang mga terminologies, nag-update man, di inilang tana. Bisan gani ng mga software sa computer, ga-update man na. Di lang nato na panggamiton kay wala na sa Biblia. Di ba? Oh, kining radio station, di lang ta magwali sa radio station kung wa pa'y radyo panahon sa mga apostol. Oy, dili maayo nga argumento na basta wa na gali, di na gay mabasa sa Biblia, di na dayon nato gamiton, dili na mao. Kay kung mao na, kitang tanan puros impierno. Kay ga-update tanang mga relihiyon. Kay mugamit mag TV, mugamit og internet, nga kana wala ba panahon sa mga apostol. Di ba? So mao na nga kung gisunod pa lang nato ang protocol nga gipasabot ni Kristo, di kita magkabahin-bahin. Kay undangan man nato ng private interpretation. Ato magyung sundon, oy, kinsa man tong gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit? Oy, mao man din ang katungdanan ni Pedro. Unya, ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Unsa, wa may laing listahan. Nga gikan ni Pedro hangtod karon mao man ang listahan sa mga Santo Papa, dili man ang listahan sa executive minister sa INC. Kay kanang executive minister sugod ba ng Felix Manalo? Dili man na sugod ni Pedro. Di ba? Oh. Gani mao po na laing prueba na to nga dili tanan kinahanglan basahon sa Biblia kay kanang listahan sa executive minister sa INC wala man sa Biblia. Di ba? Kay nahinumdum bitaw ko nga naay nangutanan nako ano, asa man na mabasa kanang list of popes? Wala lagi. Iglesia ni Cristo man to yung nangutanan nako ana, gibalusan bitaw nako siya. Asa man bi mabasa ka listahan sa executive minister sa Biblia? Di medyo naulaw siya ato. Kay ipangitaan ko niya nga di po siya kakita sa ilang grupo. Di ba? Nga mao nang niingon lagi ko, sayop lagi ng Bible alone. Kay wala sa Biblia tanan ang kamatuoran. Tinuod nga unsay gitudlo das Biblia, tinuod na, pero ayaw ingna nga tanang tinuod na as Biblia. Pagkadaghang tinuod nga wala sa Biblia, di na lang ta motuo sa history ni Rizal kay wa sa Biblia. History sa simbahan 200 AD, 300, 400 hangtod karon naa ba din sa Biblia? Di na lang ka motuo na kay wa na masuwat sa Biblia. Oy, di na maayo nga pangatarungan. Karon akong gisaad man god sa miaging Domingo nga isgutan nato ang mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko nga nakaingon sila nga Biblia ra gyud, basta di mabasa sa Biblia, di na tuhuan. Una, kung wa ko masayop, wa man ko gadalag notes diri, pero sigurado kong naa ni. Okay, sa mga nagbasa sa Biblia, bisag di na ko bukutlo sa bersikulo. Unsang kapituluha, unsang bersikuloha, kahibalo na mo. Okay, Deuteronomio 4:2, kung wa ko malimot, gahisgot ang Dios diha nga ayaw ninyo dugangi ang akong sugo. Ayaw ninyo dugangi ang akong sugo. Usa ni sa bersikulo nga gigamit sa mga dili Katoliko. Nganong supak sila sa Katoliko kay daghang dili mabasa sa Biblia. Kana kunong pag-ingon sa Dios nga ayaw ninyo dugangi ang akong sugo, sabton kuno na nga tanang tinuod, tanang angay buhaton nato mabasa sa Biblia. Mao ba na gipasabot sa Ginoo? Pag-ingon niya nga kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia, na kung kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia, di wala lagi nakatuman nato. Kay daghan tang gipagbuhat ron nga wala ta gisugo sa Dios ana, kana ding mag-imbento og radyo, mag-imbento og internet, mag-imbento og pagkadaghang imbento nato, sakyanan nga upat ligid. Oh. Gisugo ba nita sa Ginoo ana? Oh? Wa man ta did ana, di pa na mabasa litra por litra kay mga kalambuan man na. Wa man musupak no naman tay separate topic, gisgutan naman nato na. Kay moingon din sila, o tanawa, kana sama na inyong rosaryo, o wa naman ta suguas Ginoo na. Anak ko nung magrosaryo. O, wa man ko nung magsugo ang Ginoo nga ang kasulatan sa Old og New Testament i-bookbind. Ang mga apostol gani, wa may historical record nga sila mo'y nagbookbind sa mga kasulatan. Old og New Testament, wala. Mga obispong Katoliko naman, ilan namang successor sa authority, ang gabookbind ana, pero ang Diyos wa magsugo ana. Kanang pagbutang og chapter og verse sa Biblia, kanang numero aron sa iyong tun-an, wa man gaingon ng Ginoo ana. Di na lang nato na, di ato na lang ning pang gision, pang labay ning mga Biblia nga gidugangan nato og mga chapter og verses kay panahon sa mga apostol wala pa na nila butangig ingon ana. So, mao na, mga igsoon. Unsa man gyud insakto nga pagsabot anang pag-ingon sa Dios, ayaw ninyo dugangi ang akong sugo? Sabton ba na nga ang tanan kinahanglan na basahon sa Biblia? Context to context. Ug unsay gipasabot sa Ginoo nga dili dugangan, mao ra po nay dili dugangan. Dili nabot pasabot sa tanan yung aspeto dili pwede dugangan. Nawa gyud nakasunod na to kung inunanaaw na to pagsabot, dili na to sabton ang unsay gipasabot sa Ginoo. Ano man kay maigo man tang tanan kay pagkadaghang gidugang nato nga wala sa Biblia. Di ba? Ang gipasabot sa Dios anang pag-ingon niya nga ayaw dugangi akong sugo, mot pasabot ka nag unsa na nasulat nato sa kasulatan. Panalitan, magiunsa niya paghanay ang 10 ka sugo diha. O maura na. Wala man na dugangi sa Katoliko, bisag basahon ninyo ng Biblia sa Katoliko, wala na dugangi diha ug unsay gisugo sa Ginoo diha. Pero ayaw sabta nga pati tong debosyon, balaod sa gobyerno, mga kanang mga disciplinary law, dili ta pwede kadugang ana. Bisag sa gobyerno gay mga balaod pwede na i-revise. Kada atong constitution pwede gali na i-usbon-usbon. Di ba? Nya og naimo na ang idugang, apoy di dugangan. So kanang giingon sa Dios nga ayaw dugangi akong sugo, wala na magpasabot nga dili pwede nato dugangan ang atong mga bag-ong pista. Wala mag-ingon ang Ginoo nga diya nga iyang gipasabot nga dili pwede magdugang og pag-ampo sama nang inyong rosaryo nga inyong gipurma. Kay sa mga apostol wala pa man garosaryo ang mga apostol silang panahon, kay wala pa man po'y pagrosaryo panahon sa mga apostol. Although kanang mga misteryo diha sulod sa atong rosaryo naay biblical support, no? Kanang kasakit, kalipay ug himaya, naay biblical mga bersikulo ana, pero kanang pagpurma ana para himuong rosaryo, wala na sa Biblia, kay update man na, kalambuan man na sa atong pagtuo. Oh, pero dili mo't pasabot nga mao na gipasabot sa Ginoo nga nagdugang sa iyang sugo diha sa Biblia. Dili kay wala man nato gibutang ng pulong rosaryo diha sulod sa Biblia. So wa nakasupak ang Katoliko. Kay ngano man, kay ang gipasabot sa Dios nga dili dugangan kana may iyang unsa na iyang gisugo diha sa Biblia, mo nay dili nato dugangan. Mo nang wala dugangi sa Katoliko ng kanang mga pananglitan 10 ka sugo, wa man na dugangi sa Katoliko diha. Kay kanang rosaryo wala man na gidugang diha. Separate man na. Mao na nga pag-ingon sa Ginoo nga ayaw dugangi akong sugo, ayaw sabta nga dili pwede dugangan ang mga debosyon. Ayaw pod sabta nga dili pwede dugangan ang balaod sa gobyerno. Ayaw sabta nga dili pwede ta makahimo og disciplinary laws. Ayaw sabta ingon ana, kay kung ingon ana ang atong pagsabot, dili nato ma-harmonize na sa authority nga gihatag sa Dios sa iyang simbahan. Kay ang iyang simbahan nga gitukod, gitagaan man niya og authority sa pagdili og pagtugot. Sa ato pa, pwede magdugang-dugang ang simbahan sa pwede niya madugangan. Pares lagi anang pagbutang og chapter og verse. Wa man ta gisugo sa Ginoo ana sa Biblia. Buot-buot ra man na sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Buot-buot ra man na sa mga obispo. Gani ang mga dili Katoliko nagamit pog Biblia nga gidugangan sa Katoliko og chapter og verse. Di ba? Na kung atong luparan ng pagsabot nga, oy, kay kanang pagbutang og bersikulo wa naman na gisugo sa Ginoo, di man na mabasa sa Biblia, di ta mo gamit og Biblia nga naay numero, chapter og verse. Ana di unsa mang pundo karon nga Kristiyano nga gasipit-sipit og Biblia nga walay chapter og verse, nga tanang mga grupo ron puros man ila ramang gisunod ng Bibles Katoliko nga naay chapter og verse. Di ba? Oh. So man na, context to context. Ug unsa tong gipasabot sa Ginoong dili dugangan, mao ra po to'y dili dugangan. Dili kay hasta ng pista nga dili man na mo'y pasabot sa Ginoo nga ayaw mo pagdugang og mga pista sa bag-ong kasabutan. By the way, ang mga pista nato ron dili na ag pista sa karaan, kay katong pista sa mga Hudiyo gitapos naman to ni Kristo, kay naa na may New Covenant. Sa New Covenant, ang mga bag-ong pare sa panahon ni Kristo pwede na pod maggama og mga bag-ong ceremonial observances. Mao nang mga pista ron sa Katoliko mga bag-o na. Dili na tong karaan, kay katong karaan gitapos man. Oh. Wa man moingon ang Ginoo nga dili ninyo pwede dugangan ninyo mga pistang bag-o. Di ba? So kanang pag-ingon sa Dios ay ninyo dugangi ang akong sugo, referido na og unsay nasuwat diyang sugo sa Biblia. Di na to na dugangan. Pero wala siya mag-ingon, ayaw ninyo dugangi inyong debosyon. Wa mag-ingon ng Ginoo na. Wa pod mag-ingon ang Ginoo nga ayaw ninyo dugangi inyong kwartas bangko. Na kung giapil pa na sa Ginoo pagpasabot na katong mga kwartahan nga naay dagkong kwartas bangko, wa na. Kasala po dito sila. Di ba? Oh. Nya, magisgot ta, for example, di na ko ni mahuman ron, tiwason ako sunod Domingo pohon. Laing bersikulo na pod sa sunod radio program na to. Oh. For example, kining debosyon nga rosaryo, pag-ampo man na, dili man na gipasabot sa Ginoo nga bawal nga pagdugang. Kay kung bawal ang pagdugang og mga pag-ampo, dili lang Katoliko mo'y matamaan. Kay kanang mga dili Katoliko, ang ilang mga pag-ampo wa man sa Biblia. Kay bawal man gani sa ila ng memorized prayers, di ba? Di ba? Bawal ng kanang balik-balikon nga maurang mga pulong, kanang memorized prayers. Bawal man na sa mga dili Katoliko. Sa ato pa, wala na sa Biblia ng ilang mga pag-ampo, kanang pastor mag-ampo, di wa na sa Biblia. Sabton ba pod nato nga nasayop pod sila, nakasala pod ilang pastor kay ang pagampo sa pastor wala sa Biblia? May pa man gali nang pagampo nga rosaryo kay naa pa man gali mabasa sa Biblia ana kanang Lord's Prayer, di ba? Our Father, kanang Our Father. Naa man sa Biblia. Pero kanang pagampo sa mga dili Katoliko, pagampo sa mga pastor wa na sa Biblia kay bawal sa ila ang memorize prayer sa ato pa wala sa Biblia. Sa ato pa sila gadugang og mga pagampo. Kay wala man sa Biblia. Kay wala man sa Biblia, sa ato pa bawal na na. Di ba? So, context to context lagi. Unsa to'y dili padugangan, mao ra pod. Wala mag-ingon ang Ginoo nga ayaw ninyo dugangi inyong pagampo. Unang Katoliko gadugang og mga pagampo sama ang rosaryo. Kay wala man na gibawal. Mga igsuon, wa naman tayo igong panahon, no? Nahanging kay napay 1 Corinto 4:6, Pinadayag 22:18-19, Galacia 1:8-9, atong tuki na sa sunod Domingo pohon kung naa pa tay panahon. Di ba? Kung dili, di to be continued na pod. So hangtod sa sunod Domingo pohon, kini inyong alagad sa kahayag og mga tubag Katoliko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.